Gahapon adlaw ang mga higala ngadto mi ni mama sa uma. Nanghagad magud siya nga magsayo daw mig adto kay mag-harvest sa iyang mga batong didto og mga talong. Kay maayo na lang kuno mga higala nga makabaligya siya pila ka bugkot. Panagsara gid mi magkasabot mga higala nga musubida diri sa bukid ug dungan kay kini laging lahi-lahi man mig mga tugas sa trabaho. Perte ganyang lingawa didto pamo po sa iyang mga batong mga higala kay buo-buo og bunga iyang mga batong. Unya kadto sa mga lawas sa batong mga higala nga wala nakakanat ba sa iya san gipakanat so mo nang malangay-langay gid no. Unya kani pag gid nga tayo mga higala perte pag yung bagnian na sa init oy kay bisag mga buntag pa sayo init naman kaayo. Unya mo to mga higala pag human niya dito pamo po sa iyang mga batong sa babaw nanguha na pud siya sugod sa iyang mga talong. Perte yung tuwad-tuwad ni mama diha mga higala kay ang iyang taong grabe namang bukara sa mga sanga. Wala man sad kunin namo nabutangan og usok mga higala no. Pero as you can see mga higala kana dira sa video makita nimo nga ang si mama iya gyud nagipamutdan ang mga sanga kay perte naman laging labunga. Ang uban gud ana mga higala wa na nisangid na gyud siya sa yuta tungod sa kadaghan sa iyang sanga. Mao siguro na ang rason mga higala nga ang iyang bunga is gagmay-gagmay gyud siya tungod sa kalabong niya mga higala na simpre mabahay na gyud ang iyang mga nutrients. But anyways na human na day mi ana mga higala unya nanguli na miss mama nagpasan sa talong kay medyo bugat-bugat man ako magpasan. Unya amo to ako na lang pud nagdala sa batong amo mga hinarvest.